The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study in ining adlaw, sa masarandan, gikinahanglan na itong pagsugid sa itong mga salang nabuhat ng adlaw. Otherwise, kini mahimong babag sa atong pagabuhaton kapag tuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo dili pa magtotoo, wala pa kay kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, aron makahimo ka sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Walaing manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Acts 4:12 kanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong tagsa-tagsa kakalag. Let us pray. Balangan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Imo pa kaming gipabuhi hangtod ni gayon aron makapadayon kami sa among pagsibog sunahan sa among Kristohanong kinabuhi, pinagis pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Ubani kami karon pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome. Nausab din atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Now, sa pagpadayon, ang hypostatic union sa atong Ginoong Kristo, mao kini ang doktrina nga siya 100% nga tao o at the same time 100% nga Dios. But let us remember always that although kining duha niya ka kinaiya nagkabuwag are separate from each other, the two natures wa kini magkasagol, they do not mix together. That is what makes our Lord Jesus Christ the unique person and the entire universe. Kining doktrina therefore needs a thorough study, meticulous and careful study. Ngano? Tungod kay kining doktrina labihan kining wa masabti has been so misunderstood and so misinterpreted sa daghan kayong mga relihiyosong mga pundok. Now, atol sa pagkinabuhi ni Jesucristo din sa yuta, sa una niyang pag-anhi, iyang gigamit ang prototype divine sphere nga mao ang iyang puloy-anan samtang dinipit. Of course, this is a mental attitude. We have been telling you over and over again that the Christian way of life is a mental attitude life.
is a life of thinking niya sa atong panguna-una. Okay? So, si Ginoong Jesucristo siyang pag kinabuhi, din hiningita sa una niyang pag-ani, migamit sa iyang prototype divine dinosphere. Mawit atong wala gyud siya makasala. Able not to sin. Mao na giyon sa Latin nga posse non peccare. Able not to sin because he resided dito sa prototype niya nga divine dinosphere all the time. O gawas pa na gihapon ka ng Latin nga pinulungan non posse peccare. Not able to sin because he was God. Of course, di man makasala ang Diyos. So si Ginoong Jesucristo nag-aagad lamang sa iyang pagkatao not to sin. But let us remember that he did not depend sa iyang pagka-Diyos. Wala. Ngano? Tungod kay iyang pagka-Diyos, of course, cannot really sin. Di man makasala lagi ang Diyos. But his humanity can sin. But he was not able to sin. Do you know what I mean? So, ngano maning naingon man niining tanan? Why all this? Tubag? Because he is showing to us that nga si Ginoong Jesucristo wa mag-agad sa iyang pagka-Diyos kung dili ang iyang pagkatao, ang iyang being human. Okay? Okay, ito ta si Hebreanon 4:15. Kini na kanayon, for we have not an high priest which cannot be touched, meaning sympathize with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Now, ang atong Ginoong Jesucristo, wag yun tinuod mo gamit sa iyang pagka-Diyos. As we can understand during the three temptations by Satan that he confronted. See, abi nimo si Satanas mitintal sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, not his deity. Because gini si Satanas nasayod man lagi nga he cannot do anything about our Lord's deity. Wala. Huwag yun siya mahimo. So, si Satanas may concentrate sa pagkatao, pagkatawhano ni Jesucristo by tempting him. So, the target of all forces of evil, mo ang pagkatao ni Jesucristo. Ayaw na nagkalimti, ha? Again, since our Lord's deity cannot be tempted, si Satanas targeted our Lord's humanity. Mo iyang girumbo. Mo hinungdan, ingon nga mga magtutuo ni Kristo, kitang gimanduan to learn and apply God's spiritual assets. Aron nga kita makasumpo sa tanan nga mga tentasyon. We have no excuse not to be victorious against any temptation. Wala. Wag yun tayo kapanguliwa, tayo kabalibad. Ipangatarungan, I mean. Kaya binimo, it's all a matter of choice. Naragis mo pagpili. You see? Now, ato rin kong i-reverse concentrate, meaning ato i-recall ang pito ka mga requirements sa espirituhan ng kinabuhi. Operation ROTMPP. Routine, organized life, mga requirements kini ha. Ikatulo, true scale of values. Kaupat, making good decisions from the position of strength, mga operational divine dinosphere. Number 5, persistence. Number 6, perseverance. One more important thing, kita gipuy-an sa Diyos Espiritu Santo. Now, ang gahom sa Espiritu Santo is available 24/7, 365. Ang balikon nga, it is all a matter of choice. Naragyod sa atong pagpili.
si Ginoong Jesucristo wala gayod makabuhat og bisag gamay nga sala while he was in this world. Ngano? Tungod kay all the time didto man siya magapuyo sulod sa iyang prototype divine sphere. He remained perfect. He never sinned. Ug mahinungdan, he became a winner. Mananaog. That's the reason he was able to reach his goal na mamatay dito sa cross, to die at the cross. Now, as we said, si Ginoong Jesucristo nagapabilin siya nga walay sala. He remained impeccable, sinless, atol siyang unang pag-anin ng kalibutan. Kini si Satanas, the arch enemy of God, mitintal sa itong Ginoong Jesucristo to destroy sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Mao gito iyang tumong, iyang gubon. Now, mao pod kita mga magtotoo. Gubon po di Satanas, mao na iyang goal, iyang objective. We are tempted to destroy our spiritual life. Na kung kay pulong sa Diyos na sa may mong ikaasdang, pildi yung ka. Lukapag yung ka nining mong away. Spirituanon guni. Mo magka-spirituanong hinagiban. Now, balik ta ni Ginoong Jesucristo, ang iyang pagka-Diyos was both untemptable and impeccable. Samtang ang iyang pagkatao gitintal, was temptable but impeccable. So si Satanas mi atake sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo instead of his deity. Kaya man siya mahimo sa iyang pagka-Diyos. But unsa may nahitabo, unsa may outcome niadto? Of course, Satan failed desperately. And our Lord was victorious. Kaya kini sa Satanas is a defeated enemy naman God. Now, speaking of temptation, let us remember that ang tentasyon dili sala. Okay, kabila ng yun na ito, balik-balikan. Dili sala ang tentasyon. Kanusa man kini mahimong sala? Be, kung mangutana ko di mo, kanusa mahimong sala ang tentasyon? Tubag, when you consent to sin, to do the temptation, that is when it becomes sin. Kasabot ka? Kaya ba ka? When we talk about our Lord's hypostatic union, kung napildi pa siya, had he succumbed to Satan's attacks, mga tentasyon, now, guba na untang iyang hypostatic union, di ba? His hypostatic union would have been destroyed and devastated. O, dili na untang tamaluwas. One na untay kaluwasan. Salvation would not have been possible. Kita nimo? So, ang atong Ginoong Jesucristo depended sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Sa iyang pagkatao, ha? Sa iyang pagkatao, mara gyud nga agad ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo, utilizing the spiritual assets o ang iyang pagpuyo kanunay dito sa sulod sa prototype divine sphere niya. Kaya iyag yung gihawasan niyang kaugalingon, putting aside sa mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos, doctrine of kenosis, ayaw na nagkalimti. Naadto ta si Hebreano 9:14 nga nagkanayon kinig. It was the power of the Holy Spirit that enabled our Lord Jesus Christ to reach His objective. Unsa may ang objective? Ang cross. Our Lord Jesus Christ had that personal love for God the Father. Nagpabilin yung ligon
iyang personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. He became the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Sabi ni mo, what made our Lord qualified to be the Savior? Unsa may nakakalifikar niya be? Okay, review gyapon niya. Number 1, wala siya ay original nga sala ni Adan. He had no Adam's original sin. Ikaduha, wala siya ay kinaiyang makasasala. He had no old sin nature. Ikatulo, he had no personal sin. Wala siya makabuhat sa gamay na lang nga personal nga sala. Ikaupat, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. Ikalima, siya ragyod ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. Muna, he is the only Savior of the world, no one else. And that is our Savior. Mo na'y nakakalifikar niya nga manluluwas o wala na'y uban pa. Only the Lord Jesus Christ. Okay? Ato ni padayon ugma, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipaimuslan nining adlaw. Salamat nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining mga subscribers nga nagasunod nining imong ministry. Salamat sa imong grasya. Dada kami pagbalik ugma din dapitarong kami makapadayon. Pagpadayon gayud sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.